Maayong hapon kaninyo sa taga-subaybay sa akong tolomanon, tambagi ko, Kuya Jim. Adunay usa kababayeng nagpadala sa iyang sulat soliran sa atong istasyon o sa atong tolomanon, ngagihinganan o glinda. Hamubo ra kayo ang iyong sulat soliran. Pero sa dili pa nakobasahon ang iyong sulat suliran, nag-ingon siya, maayong hapon kanimo Kuya Jeep ug sa imong mga kaubanan sa istasyon ug sa tigpaminaw sa imong tolomanon nga tambagi ko Kuya Jeep. Kining akong sulat suliran Kuya Jeep kaayo tungod kini sa akong banang nga agresibo kay. Maghugas kong plato Kuya Jeep, birahan ko. Maglungag ko Kuya Jeep, birahan ko. Dinhi lang taman Kuya Jeep ang akong sulat kay gibirahan sa ko sa akong bana. Mao ka na ang akong problema Kuya Jeep, tambagi ko. Ang akong maitambag kanimo Linda, paggustoy ang imong bana sa pagbira. Kay kung muabot na na siya o sa sinta ang iyang edad, Linda, dili na na siya kaya, magluloy na ng iyaha. Maula na ang akong maitambag kanimo Linda, maayong hapon o sa atong tigpaminaw.